everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. X Kingdom. Naglagot ko! Naglagot ka na ako, nga ako'y nagbalita. Naglagot ko sa taga mga Lemuria. Patyon ta sila! Wala tayo mong Ug sumbang. ang mulaban kanila, mga matay usab! Katong tayo mong isumbang. Angay lang haling alas to. Ipatapok ang mga agaris! Una ta silang ipaon sa gubat! O mga matay mga agaris haling alas to, be. Kisa may isulog asdang alang sa gubat. Hoy, bugo! Kasi bugo. Ikaw! Bugo ko? Dili nila madali-dali sa pagpukad ang mga agaris. Dili pa nila mga hurot ang mga sundao kong agaris. Mga matay na sila! Tungkol kay mga gagmay sila kontra sa mga sundao. Lihog na! Adto ang mga agaris! Kay musong na kita sa panggubatan! Lihog na! Matuman, haling alas to. Gitukmod ko na imong amahang hari. Tukulistiya, ang kapanalitan mo, imong kaugalingon! Hap! Salamis! Unang-una ka muna ng inyong pagbansay-bansay sa espada. Ustara! Maayo ang inyong gibuhat sa iyong pagkamaro nga mudua sa gubat. Bukan ano ba napig mga iluryan. Di na sa magkalaban sa Rayna ug hari. Pandam ka mo, ugba! Musong na kita sa Lemuria. Gubato na nato ang gangharian ni Haring Salamis! Gubat! Gubat! Traidor! Traidor gyud bisag unsaon. Kani adto, nabaniog na ang alastor nga traidor. Bangis, tikasan, gubat sa lipot nga paagi. Nangamatay ang gipadaang manggugubat nga mudapig ka nato Ustara. Wa na tay laing mahimo sa lamis. Unsay buot mo ipasabot sa imong gisulti, nga wa na tay mahimo. Unsa, Reyna Ustara? Kanusa ang gubat nga mahitabo sa Avas ug Lemuria. Tulo ka adlaw gikan karon. Mao na ang gubat. Mamiya na lang kita dinhi. Unsa? Biyaan ta kining atong gingharian. Wa kita'y ikasukol. Mga hurot kita kung paabuton ta ang mga demonyong taga-Avas. Anda mga musukol ang mga taga Lemuria Ustara. Musukol kita. Gusto ang inahangray na amahan kong hari. Histiya. Mamiya na lang kita dinhi. Aron sa paglikay nga mga matay ang mga taga-Lemuria. Ang atong palasyo, ang atong gingharian. Amahan kong hari, luwas sunta ang atong mga kinabuhi. Dili na lang tamusukol nila. Ingnon ta nilang talawan, Histiya. Bahala na. Maluoy kong mga matay sila. Ang mga Lemurian, mubuhi sila kinabuhi. Ano na plaing pamaagi mo nga mamiya ta dinhi. Matutag laing lugar. May kasukol pa kita sa taga-Avas. Bisan ugwa na ang ipaabot ang panabang gikan sa laing kingharian. Unsaon? Ang mga batanong taga-Lemuria, babae man o malalaki, katunon sila sa paggamit sa espada. Unsa? Magaling sa labis. Ayan, ipakuha ni mong bino. Ibutang sa lapad nga bato. Sama ni ining batanon nga nagkatugar na ining akong bino. Makatabang siya. Wa pa siya nahipawan sa pagpakigubat. Amahan kong hari. Ikaw, bisan batanon ka ba? Andam ka bang mulaban sa atong gingharian? Ug andam magpakamatay tungod og alang sa paglaban sa atong gingharian? Ug paglaban sa imong prinsesa Histiya? Juan, andam, mahal na mong hari. Karon dayon, ihatod ko ikaw sa mga sundao nga mubansay nimo sa paggamit sa espada. Ug ipatapok ang mga batanong lalaki nga sama kanimo. Amahan kong hari. Ayaw. Dili ta sila ipamahala sa pagpakig-away. Dili ta silang himuong paun sa itong mga kaaway. May mga kaugmaon pa sila. Husto si Histiya sa lamis. May mga kaugmaon pa ang mga kabatanunan. Busa mo biya lang una kita dinhi sa Lemuria. Aron sa paglikay sa gustong mahitabong gubat ni Haring Alastor. Maluoy ka amahan kong hari. Ilikay ta ang mga taga-Lemurian sa gubat. Ang anak sa akong mga igsuon. Tingalikon sa pay mahitabo kanila. Histiya. Paminaw ka mo! Ipahibaw ko ninyong tanan nga way usang mausik ka kinabuhi sa taga Lemuria. Tungod kay dili gusto ang akong anak nga prinsesa Histiya nga may daotang mahitabo kaninyo. Ingon man ang inyong mahal nga Reyna nga si Reyna Ustara. Nisugyot sila
nga musibog kita sa gubat. Bahala nag-inunta nilang talawan. Ang importante kanako nga luwas ang inyong kinabuhi. Ilabi na sa mga batanon, kay kun musukol kita, mas gamhanan sila. Makahimo sila sa paglabay kanato. O kaha, lamyon ta nila. Tungod kay ang sama kanato, pagkaon alang kanila. Pagkaon alang sa taga-awas. Mamiya kita din sa Lemuria! Kung dili patugod sa akong anak si Prinsesa Histia o ni Reyna Ustara, dili ko musibog sa gubat. Apan manggiloyon kayo nga akong anak, maong nakumbinser ko nga mamiya ta din aron way mausik ka kinabuhi. Pagkabuuta mo, Prinsesa Estia, nag-una ka sa among ubos na kami. Kaya kayo. Salamat. Tulo ka adlaw pagikan karon, mahitabo ang gubat. Maong ugma sa iyos kabuntagon, mamiya na kita din Andam na ba ang tanang agaris? Andam na! Andam na! Saling alas tol. Ang mga sundaong gigante, mga sundaong pakan, ug may gidang mga tirador. Andam na ba usab? Andam na gapon sila, having alas tol. Andam na. Ganina na kayo. Nahibaw ko nga sa pagsung palang unya sa mga agaris, dili na magkabaos ka nato ang mga taga Lemuria tungod kay kunis-kuniso na sila sa mga agaris. Agaris! Musukol kani sila! Patya! Gawas lang sa ilang Prinsesa Histia og sa mga kabatanunan. Dili sila ang kanon. Tungod kay ato silang panaghanon aron mamahimot ang pagkaon. Bayo! Kayo ka na kisinabot kita! Pangandam! Kay musong na kita sa Lemuria! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.